Di kita dapat magkumpiyansa di ay. Kay naagi tao nga kung istorya bati no, naagi possible may tabo. Naagi power lang words. Na sa kabata, hibong sila asa gikan ni power ni bataa. One time gabi ito na ng bata. Sweet kay nga bata ana siya. Good night mama, good night papa. Bye bye lolo. Sus pagkaugma. Bye bye lolo, namatay na yan lolo. Ito hibong sila asam ni power ni bata. Kuyakuan ni bata oy. Sunod buwan. Ana na po siya. Good night mama, good night papa. Bye bye lola. Sus pagkaugma, namatay naman po na yan lula. Purti na ng kulbaa. Nga dapat di na magstorya bati ang bata. Karon pagkasunod si mana. Ana bitaw ng bata. Good night mama. Bye bye papa. Yung papa purti kulbaa. Patay na jud ko ani. Wa jud katugang papa. Sige huna-huna, gool sa iyang sitwasyon. Kay siya lagi masunod. Pero pagkaugma, wa namatay ang papa eh. Namatay lang driver. Kaya driver na amahan silang bata. Di ba sila pati sa kuha samahan? Pero karon wala ko'y balita sila ha. Siguro kasi patay na po tong asawa to. Kaya puti mo sa kuha sa bana. Di lalim.